Kung ingon ka nakatabang, maybe nakatabang, but for me, gamay ra kayong tabang. Mao kini ang tubag sa mayor sa pangutana kung nakatabang ba ang mga flood control project sa syudad sa mga nasinating pagbaha sa Sugbo human sa sunod-sunod nga bunok sa uwan gikan pa sa milabayng semana. Asoy niya, daghan sa mga proyekto nga makita sa kilid sa kasapaan nga nahuman na, apan daghan sab niini ang nangaguba o nangatumpag na. Apan imbis dugang flood control project, gipanlantawan sa mayor ang pag-acquire sa usa ka bakanting luna sa Barangay Tisa aron tukuran og reservoir nga mokolekta og store sa bulog sa tubig. Kanang atong programa nga gitanaw sa Barangay Tisa, number 1, i-acquire nato to ang area where moagi gyud ang pinakadako nga bulog sa tubig para ang tubig nga manaog gamay na lang. Mo nay atong immediate gyud kayo nga solution. Maybe short term, it could be medium term. Kaya the moment we trap ang tubig ditong dapita, makuha nato ang tubig at the same time kanang area dako man na mga 1 hectare magamit na nato as processing sa atong waste. May numduman nga usa sa mga nakasinati og grabeng pagbaha niadtong Huwebes Hulyo 30 mo ang Barangay Tisa, partikular na sa sitio Lower Tambisan nga sumala sa paghulagway sa mga residente, mas grabe pa sa bagyong Tino. Asoy sa mayor, human sa ilang pakisusi o pakigtagbo sa mga residente sa maong dapit ni atong Sabado, Agosto 1, ilang nasayran nga usa sa mga dakong hinungdan sa grabeng pagbaha sa maong dapit resulta sa nagtipon og nga basura sa mga sapa ug kanal. Nunot niini, gipaambit sa mayor nga angay nga ipadayon ang pagpanghinlo sa mga sapa ug kanal sa naisgutang lugar. Gani, gipaambit sa mayor ang update sa bag-o lang nga gipahigayon nila nga inter-department clogging operation kagahapon Agosto 2 sa Kinalumsan River og sa mga kasigbit og sanga-sanga nga kasapaan. Now, atong gitangtang ang garbage for about siguro natay mga 400 kabuk tawo nga natabang nato including sa barangay na karon na nay flow. So, ang atong yung sunod nga buhaton, i-continue nato next week ang paglimpyo within the area. Sumala sa mayor, iyan ang gimanduan ng Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office kon CCDRMO sa pag-review sa Comprehensive Drainage Plan sa Department of Public Works and Highways kon DPWH nga niadtong tuig 2017 pa. Sa pagkakaron, nagpaabot na lang ang mayor sa desisyon sa opisyales sa Barangay Tisa kung ipaubos sa state of calamity ang maong barangay. Usa sila makahatag og pondo o tabang sa mga naapektuhan sa flash flood sa niaging semana. Kini si RD Morales, alang sa May TV, Cebu.